Maayong adlaw kanatong tanan mga magbababoy dyan. Ako di ay bago pa lang ko nagsugod sa pagbababoy. Baguhan pa lang jud ko sa pagbaboy. So muni ang among una nga anayon, inahin namin. Isa lang po muna kasi nagsugod pa lang ta. So mao ni ang iyang anak. So mao ni iyang anak, 10 unta ni kabuok or 10 unta, pero namatay ang isa kay kanilaging magsugod patag sa pagbuhi og baboy, dili pa ta kabalo sa mga pamaagi. So mao ni iyang mga anak, siyam na lang sila kabuok, namatay ang isa. So salamat sa Ginoo, giatagan ta og mga baktin